sino ay mag-uuma ug siya mao ang unang nananong mo paras. Sa nakainom na siya gubayubay binona hubog siya ug natulog nga hubo dito sa iyang tolda. Sa pagkakita ni ang mga mahani kanaanan nga hubo ang iyang amahan. Nigula siya o kisugilan ng duha niya kaikson. Unya nagkuha ko pa sila si Semok si Japet o kibutang nila kini sa ilagabaga. Kinin tulog ka, anak ni Noemao. Ang mga ginikanan sa dalan tawo sa kalibutan. System hamog si Japet. Nagtalikod sila nga misulot sa tolda o gitabonan. Nilaw ilang amahan. Samtang gibuhat nila kinimilingyo sila aron dili nila makita ang pagkahubo sa ilang amahan. Hintulutan alat ni Noemao ang mga ginikanan sa tanang tawo sa kalibutan. Si Shem hamog si Japet. Sa nauwasan na si Noe ug sa nasairan niya ang gibuhat kaniya sa iyakamang horang nga nagmiingon siya. Kinulo si Kanaan mahimo siya mulipon.